Nahibalo ka ba? Nahibalo ka ba? Nahibalo ka ba? Tingali kapila na nimo nahinagbo higal igsuon kini ang atong hisgutan karon. Kung kapila nimo nabasa nganha sa Biblia, ang usa ka takna di nakig-istorya ang Ginoo kang Abraham ug naghatag niini mo nga tagna usa-usab ka pakigsaad nganha kaniya nga bisan pa man ni ana mga dapit mamahimo silang ulipon sa usa ka dapit nga wala gid sila mga parente apan usa ka takna kuhaon sila. Sa Ginoo papuy-on sila balik sa ilang kaugalingon nga yuta. Sa Henesis Kapitulo 15, versikulo 13 hangtod 14, nag-ingon, unya miingon ang Ginoo kang Abraham sa pagkatinuod ang imong mga kaliwat mahimong mga dumuduong sa laing nasod, mahimo silang mga ulipon didto ug daog-daogon sulod sa 400 ka tuig. Kini nga tagna sa Ginoo ngadto kang Abraham asa man kini natuman sa diha nga niabot ang panahon nga dunay apo si Abraham sa tuhod nga giinganan og Jose ug gipanamas-tamasan siya mga igsuon ug gibaligya sa mga Ismaelites ug naabot siya ngadto sa Ehipto isip usa ka ulipon apan adugay gituboy sa Ginoo ug ning taas ang iyang nga ranggo ug nianang mao nga dapit sa diha nga nahimo siyang in charge sa tanan nga mga katawhan nga mananom aron makatigom sila og daghan nga mga alanihon kay sa pag-abot na sa hulaw wala naman sila matanom ni ana mga takna sa diha nga mag-abot ang hulaw ng mga igsuon mig-abot po didto hangtod sa katapusan ang tibuok yun niya nga panimalayhas na ing amahan naabot didto sa Ehipto ug di ana mga dapit nagkinabuhi sila nga malipayon apan sa katapusan sa diha nga namatay si Jose nalimot si Paraon sa ilahang pagkamahinungdanon ug gihimo nila silang ulipon ug di ana mga dapit nagkinabuhi sila sulod sa 300 kapin ka mga katuigan ug sa diha nga niabot ang 390 ka mga tuig minglaya si Moses gikan sa Ehipto tungod sa iyang sala nga nahimo nga pagpatay sa Ehiptohanon apan sa iyang paglayas ngadto sa kamingawan didto siya gitawag sa Ginoo pinaagi sa burning bush ug gisultihan siya sa Ginoo nga iya siyang gamiton aron sa pagluwas sa ihang mga katawhan gikan sa Ehipto ug dadon sa usa ka yuta nga saad bisan giun sa pagbalibad ni Moses apan ang Ginoo naghatag gihapon og dako nga bili sa pagtawagan ha kaniya isip usa ka tawo muhaw as iyang mga katawhan sa Ehipto ug sulod sa 40 ka mga katuigan gitrain sa Ginoo si Moses ug pagkahuman sa 40 ka mga katuigan sa iyang pagtrain sa iyaha pabalik siya ngadto sa Ehipto aron luwason sila ug sumala sa iyang pagdumala gipagawas niya ang mga Israelites gikan sa Ehipto ug niana mga takna sa ilang pagawas mingkabat na ilahang pagpuyo sa Ehipto ug 430 ka mga katuigan higala igsuon sultihan ta ka kining mao nga talan-awon nga atong mabasa nga sa Biblia nagasulti kanato nga ang Dios matinumanon sa tanan niya nga pakigsaad. Sa mga katuigan nga iyang gisaan ngadto kang Abraham iha kining gituman ug kanunay niya gihinumduman ang iyang nga saad siya kaugalingon nga mga katawhan kung katawhan ka sa Ginoo nakabalo ko nga dunay saad ang Ginoo sa imuha hinaot pa unta imo kanang gunitan nga matinumanon nganha kaniya tungkay ang Dios matinumanon kaayo sa imo nga kinabuhi. Ang Deuteronomy 7 versikulo 9 nag-ingon, makasalig kamo nga ang Ginoo nga inyong Dios Dios gayud. Kasaligan siya sa pagtuman sa kasabutan ug walay paglubad ang iyang gugma ni atong dili maihap nga mga kaliwatan nga nahigugma kadiya og nagtuman sa iyang mga sugo.